tay patanaw niyo karon nakuha sa kong lulo. Lolo. Unsa man tay mo nakuha? Unsa man tay mo nakuha? Napil ko rin ano? Uwikan. Atong tanawon. Di ba? Ikan. Ya, pwede ka magtanaw ng tao ko. Kaya na! Onya sa lo! Onya sa lo! Onya sa lo! Asa ba? Imo kaunon? Oh! Di na makailo. Ha? Di na makailo. Magkamatay! Guys, di makailo, makamatay ko na. Binuang ni lolo eh. Oh, usa. Oh, timanin niyo dili na makailo, baka matay. Oh. Yeah. Sabi ko no. Ipati! Ingkita lo. Ingkita. Ha? Oh. Sige! Mao ni gitawag ni na mulbog. Oh, di makailo, makamatay. Oh, may guys ha. So kani lolo na magini, ibaw gini siya nga makaon eh, pero ay sundan ninyo ha. Kamaw mo ko. Yo. Tara!